Maayong hapon mga kigsuunan, kininyong ubos nga alagad, DJ Nike Timorty. Aniya kita sa mga labas nga balita nga madunggan sa dial sa inyong mga radyo, ang DYRM 1134. Mayong kapunon kaninyo diya sa tanan-tanan. Ug maayong hapon sa tanan nga nagsunod sa atong programa matag adlaw. Grabe mga kigsuunan. Usa ka linog diya sa Davao mga kigsunan. Ang kakusgon sa linog 7.6 nga ni tama sa oras nga sa kabuntagon nga sa oras sa alas 9. Kusog mga kigsunan. 7.6 kato niaging semana ang Bugos Cebu ang naigo og 6.9. Karon gyud taas kay 7.6. Unsa dagay ang kahimtang karon sa atong mga kigsuonan diha sa Davao. Ato na tagag-update karon mga oras kay grabe. Daghan dagay dagay nga gasunod-sunod man kining trahedya sa ato ang nasod Pilipinas. Visayas karon Mindanao na pod ang gitayob sa makusog nga linog. Sa dagay reaksyon ani sa volcanology or PBOX mangita ta mo kuha ta nila og unsay reaksyon nila kabahin aning gasunod-sunod nga trahedya sa linog. Tungod ba kini sa bulkan o tungod ba sa ilalom sa yuta nga ang plate niya nilihok or hatagan ba kini og study sa ato ang mga volcanology. Lisod ko makalitok magigsuunan kay dili man kini mo akong kurso apan at naningkamot ko nga muhatag ninyo og mensahe balita nga ikahatag ko kaninyo kay akong tingog karon mga kigsuunan paspaos magamay, pero maningkamot kita nga ato kini mapadungog sa tanan-tanan nga nainunglan og unsay hitabo diya kay grabe ang linog ni tayob gyud og 7.6 magnitude. May pagpaminaw sa atong mga suking tigpaminawan sa 30 ka barangay diya sa syudad sa Dumaguete, ilabi na diya sa Bayawan. Bayawan City, sa Santa Catalina, sa Siaton, sa Dawin ug Bakong. May pagpaminaw diha ninyo tanan. Kay kusog-kusog man katong linuga.